Kining pulong Invictus mahigala usa ka Latin word nga nagpasabot nga nag-unconquered, undefeated, no? O nibot pasabot mahigala, unconquerable. So nagtuo mo nga tuwa sa kwan mala. Kumbati ra manghigalas digong bisa pa man manghigala ngiyang body, ma-frail mga sukiti paminaw kay simple ang tao matiguang magudbat ang iyang soul, ang iyang spirit mahigala padayon nga ligon. Matod pa mga sukintig paminaw. Straight to the point. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Mura gini mga higalag nagdungan-dungan magining hearing ni Sara Duterte god sa House Committee on Justice. Mura sa gituyo siguro na day. Mura gituyo ba nga unsay hearing sa ICC, idungan po ng hearing ni Sara. Di tag-monitor mga higalam, libog tago sa itong unahog isgot. So niadtong April 22, hearing ni Sara, House Committee on Justice, hearing po ni Digong. Dito mga higala sa ICC, alang sa pagpakanaog sa desisyon sa jurisdiction. Pagkapit sa 23, confirmation of charges. Muna yung nahitabo mga sukitig paminaw. Nadungan-dungan ba? Pagkahuman mga higala, ang kining jurisdiction sa ICC manggod. Ako na nagi tanaw-tanaw ka na ito. Himuon ko nila ng mga higalang poster boy kini si Digong. Mo gani mahitabo. Mo nang maingon may gala giturn over na sa Philippine government dito. No less than BBM. Maugo na mahigalang gobyerno sa Pilipinas mo nag-turn over. Di ila ka ng gamiton sa ICC. Si poster boy nila dito. Ngani ay dakong isda nga among mahukman. Kay kisa magudlain mga higalang sa ako nag-iingon kanang international law mga sukitig paminaw og dili ka mo submit sa jurisdiction sa international court wa gina jurisdiction mga higala na labaw tanan kaning sa ICC kay Pilipinas ni gawas na gud ana pero bisag kung saon ni mog argue about sa jurisdiction napugna na mahigala sa ICC kay naa na gud na Digong ang magila pa ng ila nang pahimuslan nga at least musikat sad sila mga sukitig paminaw. At least mga higala mapakita nila kay ang nagbuhi ko ng ICC may amot-amot na ba yan aday? Sa mga kanasuran nga nakapirma sa Rome Statute. Straight to the point. Nga kinsa man kunoy Presidente Nasod mahigala nga ilang gitrial daday. Kanhi Presidente Nasod Digong ra. O ila na mahigalang pahimuslan kanang maong sitwasyon mo nang giingon og maghisgot ka jurisdiction, pwede na mahigalang questionon gyud pero tanawang ICC. Mismo ganing Russia makikilang isyuhan laog warrant of arrest. Nadakpan man na si Putin, kuway mo dakop. Kinsa may mo dakop ni Putin? Kinsa may mo dakop ni Netanyahu? Kadto si Ayatollah Ali Khamenei. Ang supreme leader mahigala sa Iran. Daghan man to mahigala gipang iya mga tao mismo sad. Mabitan nagkagubot na dito sa suod sad mga higala. Na naabay ICC nga mo dakop panakwa. Nga naman way police ng ICC. Straight to the point. Unless mga kigalaan kanas Putin pananglitan dahil na doon ay laing presidente sa Russia pananglitan niya i-turn over si Putin dito sa ICC da ka na. Pero di yan wag yun. Way gaho mga higala, way igong, way pulis. Nga mo dakop. Ang kining ato, dakop siya mga higala, gi-turn over dito mga kigalaan sa ICC. So naa sa Philippine government actually, under sa administration ni BBM, siya mismo mga higala mo inihimo ni ining mao mga decisions nga balhog yun, ibutang dito mahigala sa ICC Digong kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Mo nandun ay nangutana bitan ako grabihan na gay makahimo din na no despite the fact nga kinis BBM mahigala na balik naa diha ang Marcos mahigala sa Malacañang og dakog role ang mga Duterte ana bisag di talang inon nga ang Duterte may nakapadaog sa Marcos gyud ayo na lang ingna pero nakatabang gyud ibutang ta lang. Di talang ingnon mahigala nga kuan kay lisod man malalis pa man kanya nakapadaog ni Marcos si Duterte ayaw na lang. Bisa inon lang nga nakatabang nga mabalik siya sa Malacañang kay wa pa mga Duterte mahigala delikado man sang Leni Robredo at the time. Straight to the point. Pero despite ana iyan ang gihimo ngadto mahigala ni
kanhi Presidente Rodrigo Duterte. So ni-insist ang ICC nga do na sa jurisdiction. Pagka 23 dunay confirmation of charges, although maingon sa Attorney Kaufman nga ila pang iapilar kana mahigalang confirmation of charges. Ako na po nang i-forecast sa kanang pag-apilar ni Kaufman mahigala. With the same people mahigala amo decide diha. Gyapon na padung gyapon na kadihado mga sukit tig paminaw. So mo abot sa punto nga dunay full-blown trial didto sa ICC mahigala. Anha na mga kahigalaan sa full-blown trial o unsay decision anak mga kahigalaan. Tanahon ta lang mga sukitig paminaw unsa ka fair mahigala ang ICC kay pertinlangan na masagani di ini mga sukitig paminaw abi man nato nig ICC kini ni ang model nga korte ba indakin labaw pa man kalangan sa di ay. Pero human pagkanaog sa confirmation of pagkanaog sa ilang decision labot sa jurisdiction ni sulti may gala sa Kitty Duterte at paminahon ang iya mahigalang sulti labot sa iyang pagpakiginabi sa iyang papa og nakigsulti sa mga tao didto mahigala nga ni simpatiya atol mga kagalaan sa hearing ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte at paminahon si Kitty Duterte mga higala. Maraming friend o, nauna nimo. Mao ni. Kuman ni mahigalas desisyon. Sama ko nag-shoot ka rin. Ice cream. Hello, Kate. Mag-ice cream muna. Thank you. Water. Night tissue. Ay, ito man. Wet ba? Ano? Manggawas din ang tissue. Wet ba? Kanang dry. Dry. Sir mo ako to dry film. Okay lang na. Okay lang. Salamat. Mag-ano ka muna? Alcohol. Uy, kadaghan ba ni? May na mag-tapin kayo sa Di ano muna kami, mag-water muna kami. Mag-water muna kami. Kitty! Alcohol ka muna. Ma'am, mag-statement muna tayo kay Kitty, ma'am. Then, mayroon tayong picture after. Sir, okay na, sir. Ma'am, dito muna tayo, ma'am, para mag-statement muna si Kitty, ma'am. Wala pong tanong, guys. Wait lang, Kitty. Mayong adlaw, I will not be answering any questions for today, but I will be relaying a message. So, the day he was flown to The Hague, I sent my papa on his Viber what I posted on social media that day. It said, I will forever walk with pride, knowing that I am your daughter, your blood. The strength you raised me with will go untamed. I will stand by the promise I made you today, my love. And dare I say it did go untamed. No, there is nothing and no one on this earth I will not face for my family, for my papa. For me to be able to love this fearlessly at such a young age speaks volumes on how Rodrigo Roa Duterte raised me. Do not be fools and think he will die with his body. His fire burns in the bluest of blue through Congressman Pulong Duterte, Vice President Sara Duterte, Mayor Baste Duterte, and through me, who is nobody yet but Justice Kitty. Would also like to say na he's strong as ever, strong still, while his body might become frail, spirit as breakable as always. I didn't really discuss what happened today, but I asked him now, what do you feel, what do you think, what do you want them to know? Invictus, out of the night that covers me, black as the pit from pole to pole, I thank whatever gods may be for my unconquerable soul. In the fell clutch of circumstance, I have not winced nor cried aloud. Under the bludgeonings of chance, my head is bloodied but unbowed. Beyond this place of wrath and tears looms but the horror of the shade, and yet the menace of the years finds and shall find me unafraid. It matters not how straight the gate or how charged with punishments the scroll.
And he did tell me to emphasize this part. I am the master of my fate. I am the captain of my soul. So, he will live longer than you think. His immortality will be seen on the minds and in the hearts of every Filipino he has saved, and very long after that through his every descendant. So, if you've noticed, the strongest and most controversial personalities are always either to love or to hate. So remember this, no matter how much you hate PRRD, there will always be someone, no scratch that, there will always be millions who love him just as much or even more. Yes. If you think you will win, no, you will not. Because either way, Invictus. Thank you. We love you, Kitty Duterte! Straight to the point. Okay, so mo ni mahigala ang mensahe ni Kitty Duterte mahigala, mensahe ni Digong nga iya mahigalang gi-relay, no? Ingon siya nga naalang ko i-relay nga message gikan si ang Papa mahigala o ga iyang pag-describe kagalaan ini Invictus. Kining pulong Invictus mahigala usa ka Latin word nga nagpasabot nga nag-unconquered, undefeated, no? Mo ni bud pasabot mahigala, ha? Unconquerable. Oh, so nagtuo mo nga tuwa sa kwan wala kumbati ra manghigalas Digong bisan pa man manghigala ngiyang body ma-frail mga sukiti paminaw kay simple ang tao matiguang magudbat ang iyang soul ang iyang spirit mahigala padayon nga ligon matod pa mga sukintig paminaw. Straight to the point. So subo ni nga mensahe sad ni Kitty mga sukintig paminaw pero iyang gipa sabot mahigala nga ang iyang amahan tuwa sa sulod mga higala pero Invictus mga sukintig paminaw. Mao ni mga higala ang gihatag niya nga mensahe ngadto sa katawhan niini nga maong mga panghitabo mga sukintig paminaw. Dili po nilalim sa ilang pamilya pero mao lagi ni mga higala nga maong sitwasyon nga bisan pa man niini naa si Presidente Rodrigo Duterte to sa sulod apan ang iyang kalag ang iyang spirit mahigala matod pa Invictus mga sukintig paminaw. So basi nagtuos lang nga napildi na si Presidente Duterte nang gibuhat apan ang iyang soul, no? Naa mahigala nag-umido mga sukintig paminaw. Mao ni ang iyang gipasabot mga kaigalaan. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.